Maayong gabi mga igsuon, karong adlaw, piyesta ni Santa Maria, isip inahan sa Dios. Mary, Mother of God. Kabalo na ta mga igsuon, nga wala nahimong sayon ang responsibilidad nga gidawat ni Maria, isip inahan ni Hesukristo atong Ginoo. Kanang 7 sorrows of Mary, related na tanan mga igsuon sa iyang pagkamama. Pero kadungog bata nga may reklamo siya? Wala. Siguro nakahilak siya, pero wala siya may reklamo. Nganuman, naa ang tubag sa Ebanghelyo karong adlaw. Akong basahon. Nahinumdom si Maria ni ining tanan, ug namalandong siya pag-ayo mahitungod ni ining mga butanga. That's the word, pamalandong. Unsa kahay naa sa pamalandong ni Maria, no? Posible kini. Nganong gipili ko sa Dios nga mahimong inahan sa iyang anak? Nganong ako? Kay unsa di ay akong misyon isip inahan aning bataa? Yes, kabalo ko, ang mga tao mutawag ka na kog blessed. Pero secondary na lang na, epekto na lang na sa primary mission nga gihatag sa Dios nga akong buhaton. And what is that mission? Nga maluwas ang tanan. Dili lang ang katawhan nga nia sa akong panahon, kundi mga tao sa tanang panahon in the future. Ug tuod man, unsa nahitabo? Tungod sa pag-yes ni Mama Mary, naburos siya sa anak sa Dios, nataw ang anak sa Dios, nihatag siya paglaom kanato, naluwas tang tanan, gikan sa sala ug sa kamatayon. See? Mga igsuon, kana maoy kulang nato. Pamalandong. Sakto ang giingon sa usa ka philosopher, si Socrates. Ingon siya, "The unexamined life is not worth living." Ang usa ka kinabuhi nga walay pamalandong, dili angay puy-an. Mao di ay mga igsuon nga daghan kaayo kong mga kaila nga nakahuman na og eskwela, professionals na, dagko na kaigsweldo. Ang uban tigulang na gani. Pero nganong ingnon pa man ko, "Father, pamati lagi nako. Daghan na kay kog nahimo pero wala pa kog katugpa." That's the word. Wala pa katugpa. Kay basin daghan na kay tanggi panghimo pero wala ta nakapamalandong. Munang I would like to challenge everyone. I would like to suggest nga unsa kaha kon ato ning ipangutana tanan sama nga si Maria na malandong. Nganong gipakatawo ko sa Dios diri sa kalibutan? Unsa kahay akong misyon? Kining akong kurso nga nahuman, para asa ni? Nganong ni ako diri sa kalibutan? Para asa di ay ko? Unsa di ay akong misyon? Sige gani. Kung imo na nang napangutana sa una, dayon nahimuan na nimog aksyon, then salamat, padayon. Pero kung wala pa, then today, now is the perfect time. Kay January 1 takaron. Mga igsuon, again, basin daghan na kay tagihimo, pero wala pa ta katugpa. Kay di ay nalimot na tagpangutana. Why am I here? What is my mission? Unsa day tuod akong mission? Nganong gipakatawo ko sa Ginoo diri sa kalibutan? I know I have a mission. Unsa day tuod na? Sige gani. God bless. Merry Christmas. Happy New Year, mga igsuon.